Hi guys, andito tayo guys, magmabono tayo karang guys. Okay, oh, ito na ang atong mais kay nagbanay na siya. Kailangan na siya ng abunuhan dito ng urea. Kaya ganito lang natin guys. Saan ito magsugod yan? Dire na lang. Nanana lang na guys. Ganito guys. Kailangan siya abunuhan para may dagko ang iyong kuan. Tanawa guys, o ganito ang itsura guys. Mura siya asin. Yan. Ayun o. Sabot akong kanding, signilak. Dito guys, sinip ng abunuhan. Mura siya nilagpo ang puso. Disura pugdang itong kuno. Yung mga kasabayan natin ang linya. Ayan. Dito lang guys. Hi guys, humanaman tayo og abono guys. Ari na pud tayo sa atong mga gulay guys. Manguha na pud tagay. Kaya atong kuan. Isagol sa isda mo ni guys. Tanom-tanom lang kada ni guys. Daghan kang mautan. Basta magkugi lang. Daghan na kasi udlot. Nya dahon man atong kinanglanon, kining dahon atong kuhaon. Ayan. Sakto na ni guys, kidaghan naman. Ito na siyang hugasag maayo. Mga tanong guys sa mga gabi. Napakoy saging. Naman ni atong tambis guys. Mao ni akong irong badlungon. Mano ni guys oh. Ito atong punan. Yan na payagbati. Harvest na ito ang kamatis. Muna akong kamatis guys. Daghan na siya bunga. Yan akong kalbasa. Sitaw. Akong manok. Panoknok. Yan akong agbati. Yan akong agbatihan guys. Ayan. Kamunggay. Dire, basta magkugi lang. Kugi lag tanom. Ako mga kasagingan, kapayas. Dirita. Yan, batong. Nakoy kamansi, saging, kamunggay. At itong haluag kamunggay guys, gamay lang. Gamay kamunggay lang. Halo na sa bulinaw. Yan. Mong karsada guys. Oh. Gitrabaho pa. Dami kayo dire guys. Bukid. Akong maisan guys. Oh. Uy! Sorry. Di ako nangabono gahapon. Mga guys. Hari nata dire. Kung mga iro. Yan. Ato na ng hagpaton. Ayan guys, ang mga silingan guys, oh. Ayan, lagyo kayo. Hindi mo nang lagyo. Ito pang anak. Saan ka anak? May pasok? May pasok pala? Sino sabi? Si Al? May pasok pala ngayon. Papasok si Al. Al, pasok Al! May eskwela ka? Ano na eskwela ka ron? Saan ko di? Ingon holiday. Holiday man ka karon? Sialan ko di. Ano ba yan? Sige guys, naamli pasok karon guys. Tapon ni. Ka na, kay eskwela ka. Ingkod sa ito guys. Magluto sa ko guys. Magluto sa na orasa. Bye bye guys. Magluto muna ako.